maangkon, no? Mabrihan nato ang gahom sa espirituhanong paglumala pinaagi sa ningodri pag-inline sa will sa Ginoo. Pag-inline sa kabubuton sa Dios dinhi sa ato ang kinabuhi. So gikinlan na dai nga ma-inline ta isip kita nga magdudumala, ma-inline ta sa kabubuton sa Dios. Dili ta magbuot-buot, no? Gikinahanglan nga ma-inline ta sa iyahang kabubuton. So unsaon man nato pag-ila nga na-inline ta diha sa will sa Ginoo. No? Una niingon siya nga never contradict the words of God. No? Dili gyud daw dato kontrahon ang mga pulong sa Dios. Dito tinuod man na ako malibog man pud ko. Hindi ko maglibog, malibog pa ko. No? Kung adunay kay libog sa pulong sa Dios, ayaw na siya kontrahan. So unsa imong himuon? Mangayo ka o mangita ka magtatambag nga mo'y makapahusay sa imong kalibog sa imong panghuna-huna. So gikinahanglan nga dili pud ta ingon nga kitaray tinuod, kitaray ang ato anang panghuna-huna mo'y tinuod kay maabot sa atong panghuna nga aduna tay kalibog. So dili na to i-against ang words of God, ang mga pulong sa Dios. Niyo siya, no? Ikaduha na ingon nga kung usa ka magdudumala, niyo siya nga never destroy your testimony. So ayaw guba ang imuhang dumog. No? Kikinahanglan ba na sa magdudumala? Oo, no? Dili ka magbuhat o makapahugaw nga mo ika-testimonyo. Isip usa ka magdudumala. Kaya unsaon man nimo nga isip ikaw nga talan-awon kung ikaw giguba nimo ang imuhang dumog. Men ba? Okay. Niyo siya diri nga kay kung maguba ang imong record or ang dumog, dili na siya buot pasabot, dili wala ka na in line or wala dili na siya kabubuton sa Dios. Kay ang kabubuton sa Dios, unsa man ka, ligdong ka nga magdudumala. Amen ba? Okay. So, nagpasabot lang nga wala nimo, buot pasabot ni Ana, buot pasabot nga wala nimo na manage o insakto ang gihatag nga gasa gikan sa Ginoo. Oh, di ba? Lisip usa ka leader, isip usa ka magdudumala, gihatagan ka grasya sa Dios diha sa imong kinabuhi. Buot pasabot ni Ana nga imong i-manage o insakto ang ihatag nga gasa sa Dios diha sa imong kinabuhi. Amen ba? Okay. So, una-unaon nato nga atong una-unaon sa tuang kinabuhi, no? Nga kinibang akong gihimuhan, kinibang akong gitrabaho karon, makapahugaw ba ni sa ako ang dumog o dili? So inana ba natay mga pangutana sa tuang kinabuhi, no? Kinibang ako ang pakig-amigo sa iya ha, pakig-relasyon sa iya ha, makadaot ba ni sa ako ang kinabuhi? So naatay inaana nga mga question sa tuang kinabuhi, no? Na dapat na gyud ta ana kay kung wala ta ana, aw lapot gyud ta, no? Dapat na ata ana nga mga question sa tuang kinabuhi, no? Nya kung kinibang ako ang gihimo karon, no? Nga pagbisyo-bisyo nako, no? Makalaglag ba ni sa ko So buot pasabot ni Ana kung ang word ako ang mga pulong sa Dios, no? Na kontradict na sa imo ha, buot pasabot sa imong gibuhat, buot pasabot nga wala ka na in line sa kabubuton sa Dios. No? Unsay giingon sa Dios, no? Niingon siya nga gikinahanglan nga ma-inline ta sa kabubuton sa Dios. Ma-inline ta sa will ni Jesus. Amen ba? Okay. So, buot pasabot ni Ana nga dapat di ay ngayon ito kung mo question kita sa to ang kaugalingon, no? Sa tamatag buhat na to, sa matag action
kani sa Dios. No? Kabubuton ba kani sa Dios? No? Inana, no? Hindi inanglan nga kanang sensitive gyud ta sa tanan nga atong pagabuhaton, no? Gikinahanglan nga dili maguba ang ato ang dungog o testimonyo. Amen ba? Amen. Mga kaigsonan. So, ang ikatulo na ingon nga, consider the advice of your family. Okay? Ang ato ang pamilya, may binutong pagkalisod-lisod yun, wag yung laing kadakpan ang pamilya. Di ba? Ano kita? Oo! Kung ikaw po, naaka sa kalistanan, nga, kanang lisod, lisod ka ng, lisod yun, nga kanang makaapekto na yun sa imuhang kinabuhi ba? Kay lisod mag yun. Ayaw na siya suluha. No? Kung ang imuhang tibuok pamilya, no? Sa tibuok ni mo pamilya, nga kanaang ang ilahang wala na siya nag-disagree na sila sa imuhang mga gibuhat, no? Buot pa sa ana, wala ka na in line sa kabuton sa Dios. So, ayaw pagsupaka. Buot pa sa is paminasab nato ang mga tambag sa ato ang matagbimbiro sa ato ang pamilya. Amen ba? Okay. So, dili na to na siya iyon nga kanaang dili ta maminaw kay usahay ka ato ra ba kami na kita gisakto. Okay. So dapat di ay pod nga kita nga isip mga anak sa Dios, mga magdudumala nga gikinahanglan pod nga maminaw sabta sa mga tambag sa atong membro sa ato ang pamilya. No? Maminaw ta, no? Upat tingon diri nga consider the major conflict, no? Normal gyud nga naatay mga minor nga mga konflikto, no? Diyon din tag major nga conflict which is nga naapektuhan nato ang pang-adlaw-adlaw nga pagginabuhi, naapektuhan natong pamilya, naapektuhan na ang atong pagpangalagad sa Dios. Sumbot pa sa patay si major na gid siya, no? Kanang nakakos na siya og kasamo, nakakos na siya kagubot or nakadaot na sa imuhang kinabuhi. So, major conflict, no? Buot pa sa magdiana, mga kaigsuonan, kung naka-encounter ka ana, which is, wala sab ka na in line sa kabubuton sa Ginoo. So, wala ka na in line sa will ni Jesus. So, naingon diri kung na-inline ka, yung sa Hebrehanon 13:16-21, itong basahon. Namoy Biblia, kapuk ba ng inyong Biblia mga kaisunan? Kay sa 13. Ayun. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang nangitnong nasod. Busa wala ikalaw sa Dios ang ilang pagila kaniya nga ilang Dios kay nag-anda man siya usa ka syudad alang kaniya. Ningon po diri sa 21, tungod sa pagtuo, gipanalangin ni Jacob ang duha ka anak ni Jose nga wala pa siya mamatay. Mo ba ni? 13. 16, ningon diri. Okay. Ayaw kalimot. Okay, nani. So, ningon diri sa 16. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pag tinabangay ka mo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Okay. Ningon diri sa 21. Okay. Maghatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton, himuon unta sa Dios dinhi kanato pinaagi ang Hesukristo, mga makapahimuot kaniya, himayaw unta ni si Kristo hangtod sa kanturan. Amen. So it means nga katong akong ipamulong ganina, kato siya mga maayong mga binuhatan, no? Gikinahanglan nga mabuhat kita ng mga maayo, no? Kay aron nga panalanginan ta sa atong buhi nga Dios. Okay, ningon di sa 2 Corinto. Okay, ito po sa basahon. Okay?
9, naingon diri sa 8. Okay. 9:8, naingon ang pulong sa Dios. Kay dili ko ikaulaw, bisag labihan ra ang akong pagpasigarbo sa gahom nga gihatag sa Ginoo kanamo aron sa paglig-on kaninyo ug dili sa paglumpag. Okay. Naingon diri sa 11. Okay. Angay masayod kining mga tawhana nga walay kalainan ang gisulat namo kun kami atoa sa layo ug sa buhaton namo kun kami uban kaninyo. Hinuon dili kami mangahas aron inhon o itandi ang maong kaugalingon ni atong naggunahuna nga labaw sila ni pagkabuang gayud nila naghimo sila ilang kaugalingong mga sukdanan aron pagsukod o paghukom sa ilang kaugalingon. So kita mga anak sa Dios nga gikinahanglan nga kung ilhon ta mo bitaw kung gingon ganina sa Mateo 20:26 hangtod sa 28 nga kung ilhon ta nga mas dako unsa ingon to? Mag-alagad sa tanan o ingon ta nga mas labaw ta magpaulipon kita. So gikinahanglan nga dili kita nato ipakita nga kita ang ato ang pagkagalbuso. No? Gikinahanglan nga magpaubos gayud kita kanunay kung kita mga magdudumala. Amen ba? Kay kung ikaw dili ka kabalo magpaubos, so unsaon man nimo pagdumala? So dili gid ka dumala. Dili ka mahimong talan-awon, no? Sa uban, no? No? Okay, so hinumduman na to igsoon nga dili ta bitaw. Hinumduman gid nato mga kaigsoonan nga dili ta magsalig, no? Mayon ta okay na kay ko karon, may na ko kahintang, no? Mayo na kay nako tanan sa akong gikinahanglan, no? Isa na ako ana dayon, no? Murag magic. Pero hinumduman na to mga kaigsuonan. Kung wala galita na inline o wala ta na hisubay sa kabubuton sa Dios, isa lang din na siya kasi piyat nimo. Lagapak gyud ka. Sumawala o mahanaw gyud ang tanan. Mao na ato ang hinumduman sa tuwang kinabuhi. So gikinahanglan gyud nga ma-inline ta sa will sa kabubuton sa Ginoo, no? Kuha na ito mga kaigsunan? Okay. So, ngayon diri, ang gahom sa espirituhanong pagdumala, gikinahanglan gayud nga makanunayon. Makanunayon, dili siya imawala. Dili lang kami yun na, mahatag ko karon pagka pila ka ko, nabagkuman. So, continue gid siya. Kung ikaw maayo, makanunayon ka nga maayo gayon, ayaw pagbag-o. Kay ang usa ka leader, once mabag-o gani siyang pinakalit, mao gid na siya bantayan. No? So, ingon nga, kung usa ka magdudumala, kung usa ta ka mga anak sa Dios, kung usa ka tatanan-awon sa uban, makanunayon ang imuhang pagkamaayo. Namin ba? Okay. So, dili ka mabag-o. Okay? So, ningon po diri nga, ikaduha, ningon nga, abito, tinuod man na, no? Kay nga, no, muna kong gingon ganina, nga, isa lang nimo kasi piyat, mo gina siya ibantayan, no? Mo nga, ang usa ka leader, gikinahanglan din siya nga, makalunayon, no? O, kini siya nga makalunayon, no? Nga pagdumala sa atong espirituhanon, no? Gikinahanglan nga aduna gyud tay pagsalig sa gahom sa Dios. Kay kung unsaon man nimo na paghimo, kung wala kay pagsalig sa atong buhi nga Dios, no? Ningon diri sa Salmo 16:8 tong basahon. Okay. Kiningon si Ray sa 16:8.